Okay, for question number 1. So, sa question number 1 naatay block diagram reduction rules. So, i-simplify na to ang block diagram. So, sa block diagram naatay rule 1 to 6. So, for rule number 1, i-check na to ang blocks kung connected ba siya as series, then simplify. Then sa rule number 2, connected ba siya as parallel, and simplify. Then sa rule number 3, blocks connected in feedback loop. Then sa rule number 4, if there is difficulty with takeoff point while simplifying, shift it towards right. Then sa rule number 5, if there is difficulty with summing point while simplifying, shift it towards left. So sa number 6, then repeat lang nimo ang kaning nga rules till you get the simplified form single block. So tara, naatay block diagram. So muna example. Example, kani nga block diagram. Then pinakauna natong buhaton, ang step 1 natong buhaton is pangitaon nato siya if connected ba siya as series. So naay nag-series ang J1, gain 1 o gain 2, di ba? Na nega-series. So tara, akong gimo is use rule number 1 for blocks G1 and G2, G sub 2. Then sa rule number 2, naatay nakita nga parallel which is kani G3 o G4. So akong gibutang use rule number 2 for blocks G3 and G4. So sa series, kung i-series nimo siya ang blocks, kung i-series nimo siya, mahimo siya og times kung sa series ha, sa product na siya. So akong gibuhat J1 and G2 is J1 times G2. Ako siyang gi-product. Then sa parallel ako siyang gi-plus. Nara nahimo siyang ngani. J3 plus J4 and J5. Now, ang step number 2, nara ang step number 2. Step number 2, nara. So, use rule number 3 for blocks J1 and H1. So, ang pakitaon ta ka sa rule number pakitaon ta mo sa unsay ang rule number 3. Ang rule number 3 tara. Mo ni siya ang block diagram sa feedback loop, di ba? Kay sa ato ang kuan is check for blocks connected in feedback loop. So mo ni siya ang feedback loop. Tara. So X of S, E of S, G of S, output and H of S. Now, ang output sa E of S is equals to X of S minus kani H of S and output. Now, ang output sa morning output Y of S is equals to E of S times G of S kaning duwa nga mo adto didto. Now, makakuha din tag equation nga Y of S is equals to open parenthesis X of S minus H of S, Y of S times kaning GS, di ba? So kung ako ni siyang simple math distribution property, so G of S times X of S is kani, di ba? G of S times X of S is X of S times G of S. Then kung i-times na ko na siya dira, mahimo na siya og ingani, negative G of S, H of S, Y of S. Then, akong gibuhat diri kay gibalhin ako na siya didto sa equals padulong diri, mahimo siya positive, di ba? Negative to imong positive. Mahimo siya positive. So naa naman tay Y of S isa. So akong gibutang 1 plus kani dayon, which is ang nabilin. Itong gibalhin ako. Kanina nabilin. So 1 kay kung i-times mo na siya Y of S ra man gyapon na, di ba? So mo na ni makaka-come up din ta og equation nga kani. Y of S over X of S is equals to G of S over 1 plus G of S H of S. Now, balik sa rule number 2, diba? Sa step 2. Use rule number 3 for blocks J1 and H1. So, basically, ang J1 og J2, mahimo siya og ingani. Ato man ni siyang GS, mo man ni siya tong GS, diba? Kani? Muna siya tong GS.
Then kung itap kuan ako na this kaninga kaninga formula, may mo siya gingani G1 over G2 then 1 plus J1 over G2 H1. So na mo na siya ingana, nawala nang H1 dire, di ba? Now sa kuan sa use rule number 4 for shifting takeoff point after the block J5 kani. So ako siyang gibali, gi-shift na ko siya diri sa H2 over na ko siya as J5. Now sa step number 3, use rule number 1 for blocks J3 plus J4 and J5. Kay nganong use rule number 1 man, kay series man sila. So kabalo man ta nga ang rule number 1 is check for the blocks connected in series. Ug simplify na to. So tara, series na. Then J3 plus J4, J5 is nahimo ingani. Di ba? Product man ang series, so product po ni siya. Nahimo siya product. Now sa step number 4, use rule number 3 for blocks J3 plus J4 times J5 and H3. Di ba? Kani? Kay same ra gyapon siya ni. Himo na to siya ingani. Ingani siya nga form. So, ang may tabo kani copy mo nitong GS kana. Then himo na to siya ingani. 1 plus J3 plus J4 plus J5 plus H3 nga kani. So, butang na H3 dira. Sa step 4, sa step 5, ano step 5? Sa step 5, tara. Sa step 5, use ta og rule number 1. Kay nganong gi-use mo na tong rule number 1? Kay series man siya. So kibali balik-balikon na nimo siya ug makita og parallel og series, ingatuon lang nimo siya. So kung series, product, ngana parallel ingatuon. Yan nara. Series. Now muna na siya ang form nga akong nakuha. And then sa step 6 last nato is mag-use ta og rule number 3 kay napa man ni diri ang H2 over G5. Then maka-come up din ka og kani J1 over G2 then J5 squared. Kay diri man, di ba? J5 squared then over 1 plus J1 times J2 times H1 open close parenthesis and then 1 plus open close parenthesis J3 plus J4 J5 plus J5 H3 then minus kani dayon katong man to tong kani. So minus J1 J2 J5 times J3 plus J4 H2. So ang atong simplified nga kuan sa atong block diagram is kani. Muna ni siya atong simplified. Y over S over RS is equals to J1 times J2 times J5 squared times open close parenthesis J3 plus J4 then kani and so on. So muna siya ang answer for number 1.